Gibarugan o gidepensahan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang gipagawas nini nga Executive Order No. 16 nga naghimong optional sa pagsulo og face mask sa mga dapit nga abli og well ventilated. Tinguha sa gobernador nga paligunon pa ang executive order pinaagi sa provincial board nga muumol og balaod mahitungod niini. Kini taliwa sa gipagawas nga pamahayag sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga dili i-honor ang kamanduan sa gobernador. Aniya ang report. Gihatagan og katinawa ni Governor Gwen Garcia ang gipakanaog niyang Executive Order No. 16 nga nagtugot sa optional nga pagsulob og face mask sa mga dapit nga bukas ug well ventilated. Matud niya nga formalidad na lang kini, sanglit mao naman kini ang gihimo sa karawhan sa lalawigan ug maayong maklaro ang lagda kun kanus-a ug asa pwedeng dili magsulob og face mask. Gani gipadayon man ang pag-require sa face mask alang niadto mga dapit nga sirado ug air conditioned. Labaw sa tanan ang mga taong adunay balatian nga ay simptomas sa COVID, sama sa hilanat, ubo, ug ang gapingot nga ilong. I do not craft policy out of some capricious whim. Each and every decision is anchored upon existing laws and, more importantly, upon keen observation of the situation of my constituents here in Cebu, because I am accountable to them. Gibarugan sa gobernador ang iyahang pagpatuman sa kamanduan sukad ni adtong Hunyo 8 taliwa sa pamahayag sa DILG nga dili i-honor ang EO ni Garcia, inay padayunon sa mga pulis ang pagpamadlong sa mga tao nga dili mag-face mask o mahimo ganing dakpon. Kini tungod kay wa pamahuman ang pandemic nga mahimong mapugngan kun padayon mosunod sa minimum health protocols, apil na ang pagsulob og face mask. Apan gisumpaki usab kini sa gobernador, diin gibasihan niya ang otonomiya sa lokal nga gamhanan nga mato ni Garcia gusto niyang masuwayan. I am now invoking Section 105, which has specifically stated that the Secretary of Health can only define the health protocols of a particular local government unit. Local autonomy must prevail, especially since it is us who know what our situation here is. Gipanawagan sa gobernador ang kapulisan sa pagpatuman sa iyang executive order. I am calling on the PNP to make no such apprehensions. If you recall, there is operational control of the local government unit over the police. Matod sa gobernador nga nahimuot siya sa pamahayag sa DILG Secretary o gi-question kini nganong karon na lang gi-istrikto ang pagsulob og face mask nga wa gani hugti sa pagpatuman ato sa mga kampanya ni adtong nakalabayng eleksyon nga daghang mga tao ang wa magsulob og face mask. We are just formalizing what is actually already happening. We've had huge crowds during rallies in the last campaign. Was anybody checking if they were all wearing face masks? Miawhag usab siya sa ubang mga local chief executives sa pagbarog alang sa katungod sa katawhan. I would hope that other newly elected with a new mandate chief executives would stand up for the good of their people. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.